Maayong pagtanaw sa pag-abli sa mga tagna sa Biblia. Ako si Cami Yutman, Vice Presidente sa Adventist World Radio, ug ang pagdokumento og mga milagro importante nga bahin sa akong trabaho. Apil ang pagpanaw sa suok nga bahin sa kalibutan sa pagkuha og pagpamatuod sa makaluwas nga gahom ni Ginoong Hesus. Sama dito sa utlana sa North Korea o pag-atubang sa mga grupo sa rebelde sa Pilipinas o pagbisita sa mga palatyunon nga pineriso sa Zambia. Ang Dios nag-ingon nga siya magahimog kahibulong nga mga butang sa atong panahon ug kini iyang ginabuhat. Matagabi ako nagahandom sa pagpahat og kahibulong nga mga milagro nga ako mismo nakuha at tangi gayud ang matag-usan ini. Sa atong pinag-uban sa 14 ka adlaw, akong pagahisgutan ang mga butang dinha sa Biblia nga akong nakita nga maanindot kaayo gayud. Mausab kini ang nakabag-o sa akong kinabuhi gikan sa pagukod sa kalibutan ngadto sa pagukod sa langit. Gihatagan ako sa Dios sa katuyuan, pagpahat sa iyang pulong. Akong gisaligan ang balang kasulatan tungod kay ang mga tagna sa Dios nahitabo gayod. Diha kita magsugod. Kung aduna kamoy mga pangutanang moabot sa inyong hunahuna, tupulukan ninyo ang link sa ubos ug kamo makadawat og tubag gikan sa Biblia. Ug kung aduna kamoy ipaampo, tuplo ka ang link sa ubos ug kami magmalipayon sa pag-ampo alang kanimo ug sa imong gipaampo. Karon magsugod kita pinaagi sa pag-abli sa kamatuoran kung ang tagna sa Biblia matuod ba o binuhat-buhat lang. Ang yawi sa pag-abli sa mga tagna sa Biblia mao ang pagtugot sa Biblia sa pagtubag sa iyang kaugalingon. Ang atong tema ni ining pagtuon, kung ana sa Biblia, ako nang tuuhan, apan kung supak na sa Biblia, dili na alang kanako. Siguro makapangutana kamo unsa man ang kayuhan ni nga pagtuon, nganong kinahanglan man ako ni, nganong magtagad man ko. Kini nga mga impormasyon sa Biblia maghatag kahulugan sa imong kinabuhi ug sa mga nagakahitabo sa kalibutan karon. Ang Biblia nagsugyot sa dagan sa kalibutan, kung giunsa ni na pagsugod ug sa unsa kini matapos. Kinahanglan mapahibalo mga tawo sa mga panghitabo nga umalabot sa kalibutan. Kinahanglan mahibalo kita sa mga litag ni Satanas nga nag-ilad kanato palayo sa kamatuoran sa Dios nga gipadayag sa Biblia. Kinahanglan nato masabtan ang away taliwala sa Dios ug ni Satanas tungod kay ang duha nagahandom sa atong pagsimba. Niining kalibutan nga walay kasiguruhan, diin man kita mangita sa tinod nga tubag. Ang anak sa Dios, si Ginoong Hesus nagpadayag kanato dinha sa Biblia ug unsang angayan natong mahibaluan. Ang atong matag topiko magpalig-on sa katapusan nga suheto, busa ayaw pakyasa bisan usa. Kini nga mga topiko maghatag kanato og lahi-lahing atalan-awon kung kinsa gayud si Hesus ug unsa ang iyang gitudlo aron kita makasunod sa iyang lakang. Tapos niini nga mga pagtuon inyong mahibaluan gikan sa Biblia ang mga tubag kon. Kinsang mapintas nga mananap sa pinadayag 13? Unsa ang marka sa mapintas nga mananap? Naaba sa Biblia ang 666? Giun sa paghulagway sa Dios ang marka sa buhi nga Dios. Nasayod ka ba nga ang Biblia nag-ingon kinahanglan ikaw silyuhan aron ikaw makasulod sa langit? Atong matun-an unsa ang girepresentan sa Pipilon ug unsaon nga dili kita kabahin nini. Unsay may tabo sa tawo sa dayang siya mamatay sa Biblia? Siguro makuratan ka mo. Nasayod pa ka nga gilugway sa Dios ang kinayahan sa iyang salin nga mga katawhan, sa iyang iglesia, dinha sa pinadayag. Unsay mahitabo sulod sa usa ka libo ka tuig sumala sa pinadayag. Kinahanglan ka magpili asa kasulod ni anang usa ka libo ka tuig. Kung ang Dios mahigugmaon, iya pagayod sunugod ang mga tawo hangtod sa hangtod, tan-aw nato unsang giingon sa Biblia mahitungod sa impyerno. Lahi kini sa mga huna-huna sa tawo. Giunsa sa Biblia paghulagway ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Giklaro kayo ni Ginoong Hesus aron kita dili malingla sa mga mini nga Kristo. Ang Biblia naghatag panan-aw sa dili makita nga away nga nagakahitabo palibot kanato. Higala, uban niya ako sa pag-ampo. Langit nun nga mahan, hari sa universo, hari sa among kasing-kasing. Ginoo, hawanin akong kasing-kasing, ug puno ako sa balang espiritu. Dihugi akong ngabil sa imong pulong ug libuti kami sa mga manulunda, samtang kami magatuon sa imong mga pulong ni kagabion. Sa makagagahong nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So higala, diin ka man hibutang nining away. Away nining kalibutan. Unsay imong kalabutan sa tubig ko karong gabi ang tagna. Magsugod kita pinaagi sa pag-abli ko ng tagna sa Biblia na hitabo ba? Ug nganong magpakabana man kita. Tungod kay bisan unsa pang imong edad, sekso o diin man ka nagpuyo ni kalibutan na ana ikaw sa tunga ni ini nga tagna. Ganahan man kaw dili.
Ato lang tan-awon kung giunsa nga nahisulod kita niini nga kalisod. Ang atong kalibutan, ang yuta, ang katawhan, teritoryo nga giilugan. Ang katuyan sa kaaway nga iyang angkunon ang matag kasing-kasing sa tao, imo ug ako, ingon nga iyang teritoryo. Ang Biblia nagtawag ni ini nga kaaway, Satanas, kinsay nagapaningkamot sa pagbuntog sa katawhan. Manglimbong siya og mangawat aron kita mailalom sa iyang pagkupot. Apan kiunsa man pagkahitabo ning tanan, pinaagi sa pagsabot sa nahitabo luyo sa sugilanon atong mas mapadali ang pagkahibalo kung unsa ang matuod ug unsa ang dili. Kini nga sugilanon mahitungod sa anghel kinahanglan masulti ug masabtan. Mahitungod kini sa away ug pagluwas dinha sa kawanangan. Nagsugod kini sa universo, sa lugar nga gitawag langit, puloy-anan sa Dios Amahan. Ang Dios, gugma. Ang tema sa gugma nagsubay sa tibuok Biblia. Usa sa pinakauna nga pagpakita sa iyang gugma mao nga iya kitang gibuhat nga adunay kagawasan. Aduna kayo panahon nga gipahayag sa Dios sa mga anghel ang mahitungod sa ilang kagawasan. Siguro ningon ng Dios, mga anghel, aduna ko ipahat kaninyo nga bililhon kayo kaayo, gitawag kini og kagawasan. Sa sinugdan, sa wala pa ko naglalang og kinabuhi, kinahanglan ako magdesisyon kung hatagan ba muna ako og kagawasan o akong butan inyong kapuputon. Kung akong kontrolo inyong kapuputon, sigurado gayud nga hingpit ang inyong pagtuman. Apan akong gikuha inyong kagawasan sa pagpili, nga mo'y pinakabililhon gasa nga ako ihatag ninyo. Ug ang pinakabililhon gasa nga inyong mahatag kanako, tinuuday nga gugma, ug dili unta na mahitabo. Mao nga ginhatagan ko kamo sa kagawasan sa pagpili. Nasayod ko nga mamahimo kining maguba sa umalabot. Apan akong gidawat ang risko aron inyo kong mahigugma nga may kagawasan. Sa ato nahibaluan higala, nahitabo gud ang makalilisa nga sayop. Ang taas o ranggo nga si Lucifer, mibiya sa impwesto sa kaliran sa Dios Amahan aron gubuton ang mga anghel. Nitaas iyang pagtanaw sa kaugalingon tungod sa iyang ranggo, posisyon o kanyag. Nitubo ang garbo sa iyang kasing-kasing og siya na sina. Gitinguha niyang mahimong Dios, dili silugon sa Dios. Atong basahon ang mga ako nga gipamulong ni Lucifer dinha sa Isaias 14, 12-14. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon ug ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing ako mo kayab ngadto sa langit. Ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios ug ako magalingkod sa bukid nga tigumanan sa kinatumyang mga dapit sa amihan. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kakitasan sa mga panganod, himuon ko nga ang akong kaugalingon may sama sa taas uyamot. Gihandom ni Lucifer nga mahimong Dios, nga mopuli sa trono sa Dios ug mangulo sa universo. Gitaho diyang Dios samtang iyang gitago ang tinuoday niya nga tuyo. Namakak siya, iyang giingnan ang mga anghel nga igo na ilang kaalam, nga di na nila kinahanglan pangmanduan sa balaod sa Dios kung unsa ilang buhaton, ug nahitabo nga uban sa mga anghel nagsugod pagduda sa Dios, ug gihagit ni Lucifer si Ginoong Hesus, ang anak sa Dios, sa pagbuot sa universo. Gihandom ni Lucifer nga may sama sa Dios. Ang pinadayag 17 naglangkob ni ini ug adunay gubat sa langit. Unter siya sa mga anghel ni kuyog sa pagrebelde ni Lucifer ug mabangis nga nakig-away sa Dios. Ang away ni laptas sa tibok universo. Sa katapusan, gipahawa si Lucifer sa langit uban sa mga manulunda. Nakaplaga ni Lucifer og sa iyang mga anghel nga sila gihulog sa gamay nga planeta, teritoryo nga ginganlan og kalibutan. Sa pagsugod ni ini nga dakong away sa maayog daotan, ang Biblia nagsaad kanato og mag-aaway. Ang iyang ngalan Jesus, ang anak sa Dios. Gihigugma kita niya pag-ayo nga siya nag-andam na danog plano sa kaluwasan. Adunay tema sa Genesis tubto pinadayag nga nagpakita nga ang kalibutan teritoryo sa panag-ilog. Gusto kita sa Dios, gusto usab kita ni Satanas. Kinahanglan natong masabtan kining mabangis nga away sa dili makita nga puwerso nga nagakahitabo sa kalibutan. Tali kini sa kinabuhi ug kamatayon. Ang pinakaunang linya sa Biblia naghisgot sa teritoryo. Genesis 1:1 nag-ingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta. Kini nagpakita og duha ka rehiyon, duha ka teritoryo. Una ang mga langit ug ang ikaduha ang yuta. Ang Dios nagsulti sa Genesis 1:26, buhaton ta ang tawo sumala sa atong dagway. Ug magbuot sila. Unsay buot pasabot sa pagbuot, katungod sa pagmando, gahom sa pagpugong, otoridad sa pagdumala,
teritoryo nga adunay nagadumala. Sa Genesis 1:28, gipanalingin na sa Dios si Adan og iba og miingon ang Dios kanila, sumanag dumaghan ka mo puno niyo ang yuta ug magagahom ka mo niini ug magbaton ka pagbulutan ubaw sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga naglihok sa ibabaw sa yuta. Buot pasabot sa Dios ang tibuok kalibutan inyong lugar, inyong puloy-anan. Apan, sulud usab sa Garden sa Eden, dunay usa ka lugar nga gitugutan nga pagagamhan, gamay nga teritoryo sa kaaway, gitawag nga kahoy sa pag-ila sa maayog daotan. Nagpasidaan ang Dios sa Genesis 2:17, apan sa kahoy nga nagpaila sa maayog daotan, dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon kanina, mamatay kagayod. Kini nga kahoy nagpahinumdom ni Adan ug Eva sa ilang kagawasan sa pagpili sa pagtuman o pagsupak sa Dios. Gitugutan si Satanas og lugar dito sa kahoy sa pag-ila sa mayog daotan. Dili siya pwede maglakaw-lakaw kung diin niya gusto. Kini nga kahoy maoy ang balilihan ug iya gayud kini gibantayan nga teritoryo. Ug iyang gipaninguha nga iya pa kining mapadako. Naghandom siya nga muduol si Adan ug Eva sa iyang lugar sa Garden. Andam kaayo siya sa pagsabwag sa iyang paagi sa pagdumala batok sa Dios. Iya lang buhaton mao ang pagpamakak batok sa tinuod nga kinaa sa Dios ug walaon ang pagsabot sa tawo kun kinsa gayud ang Dios. Sama sa iyang gihimo sa mga anghel. Sa pag-abli sa naunang mga peto sa Biblia, Genesis 1:2, labi na ang 3, imong mabantayan ang konplekto. Adunay paglalis, adunay gayud dili insakto. Gihimo ni Satanas ang iyang kaugalingon nga maalamon nga bitin ug gitintal niya si Eva sa iyang kaanyag. Iya siyang gidani pinaagi sa katingalahang prutas nga maghimo kaniyang sama sa Dios. Sa pagkahulog ni ini nga bakak, gilayloy ni Adan ug Eva pinaagi sa ilang kagawasan sa pagpilang ilang otoridad sa yuta nga gihatag sa Dios kanila ngadto sa bitin. Sa pagkamatuod, dili makalaktaw si Satanas sa ilang kagawasan. Kinahanglan niya sila nga hangyoon pinaagi sa pag-istorya aron mabag-o ilang panghuna-una matungod sa Dios aron mabalhin ngadto kaniya ang ilang kagustuhan. Sa dihang iyang nadala si Eva nga dudahan ang kinaisa sa Dios, huna-huna niya nakadaog na siya. Gikan pa sa sinugdanan, nagapamakak na si Satanas sa mga tawo aron ilang dudahan ang kinaaya sa Dios. Pagbaligya o panghuna-huna mo ang pinaka-epektibo nga gamit ni Satanas. Nag-ingon ang Ezekias 28:16, pinaagi sa kadaghan sa imong pagpaninda, lahi nga pulong sa pagbaligya, ikaw nakasala. Wala siya nagbaligya og butang o kagamitan, nagbaligya siya og bakak nga si Eva mahisama sa Dios. Nagbaligya siya og panghuna-huna og gipalit kini ni Eva. Ang kasulatan nag-ingon nga dili sigurado si Adan ni ining idea, apan sigurado siya nga gihigog man niya si Eva, ug sa makasusupo iyang gisunod si Eva, inay sa Dios. Dugang nga mga sinulat nga nagpakita nga ang yuta teritoryo nga nailalom sa pagpugong sa kaaway makita sa Lucas 4:6. Diin gitintal ni Satanas si Jesus sa kamingawan. Ug ang panulay miingon kang Jesus, tanan kining otoridad ug gahom akong ihatag kanimo. Ug ang tanang himaya niini kay kini nahatag na kanako. Ug ako kining igahatag sa gusto nakong hatagan. Kini nga teksto nag-abli sa nagpalikod nga sugilanon, naghisgot si Satanas nga adunay nahitabo sa panahon kaniadto, adunay naghatag kaniya sa otoridad. Bantay nga wala nakiglali si Jesus nga iya kang Satanas ang paghatag. Wala sab nag-ingon si Jesus, kadali lang Satanas, dili man ikaw tag-iya sa kalibutan. Wala. Nasabtan ni Jesus nga gibalhin ni Adan ug Eva ang gihatag sa Dios kanila nga otoridad ngadto kang Satanas, mao nga naanay katungod nga mangangkon si Satanas. Tan-awa kini nga mga sinulat diin giila ni Jesus ug ni Pablo ang posisyon sa kaaway. Sa Juan 12:31, si Jesus miingon ang nagmando o prinsipe ni ining kalibutan pagahinginlan. Si Jesus naghisgot nga siya anaa sa proseso sa pagbuntog sa kaaway nga si Satanas. Iya siya nga gitawag sa titulo nga magmamando ni ining kalibutan. Ikaduhang Korinto 4:4, si Apostoles Pablo nagtawag kaniya nga Satanas ang Dios ni ini nga kapanahonan nga nagabuta sa mga mata sa dili tumutuo, si Satanas ang Dios sa kalibutan sa pagkakaron. Sa Efeso 2:2, si Satanas gitawag nga prinsipe sa gahom sa kahanginan. Wala ka na nagpasabot nga siya makapugong sa pagpadagay sa hangin, nagpasabot kini nga siya ang prinsipe sa moral nga kahimtang o kultura nining kalibutan. Unang Juan 5:19, ang tibuok kalibutan na haluna diha sa pag-agak bot pasabot impluwensya sa daotan.
Nakita ba ninyo ang larawan nga gipakita sa Biblia dinhi? Ang atong kultura na impluwensyahan sa ilado nga panghuna-una sa kapanahunan. Ang sosyal nga uso karon mao ang kaibog sa unod, kaibog sa mata ug ang garbo sa kinabuhi. Kini mga prinsipyo ni Satanas dili sa Dios kun diin ang tibuok kalibutan nagalihok. Karon mao kini ang interesado nga panghitabo sa dili makita nga away. Hope uno-uno nag-ingon, dihay usa ka tawo sa yuta sa host, kinsa ngalan mao si Hope, ug kadtong tawhana hingpit og matarong ug usa nga mahadlok sa Dios. Mulaktud tag pila ka bersikulo, Hope on size. Karon nahitabo sa diha nga mga anak sa Dios nanuo sa pagpakita sa atubangan ni Jehova, si Satanas midul usab sa taliwala kanila. Kini naghisgot og organisasyon. Adunay panahon, adunay lugar. Ang Ginoo nagpatawag og tigom, ug ang mga anak sa Dios mibiyahe gikan sa ilang mga teritoryo diin sila nagpuyo sa universo. Sa Epeso gitawag ni Pablo ang mga anak sa Dios prinsipyo ug kagamhanan, buot pasabot magmamando og otoridad sa langit ng universo. Ug ang panulay miapil usab sa maong langitong panagtikom. Imong mabantayan sa Job 1:7, ang Dios nangutana kang Satanas diin man kagikan. Wala nagingon ang Dios, nag-unsa ka dinhi. Wala sab siya miingon, pahawa dinhi. Ang Dios nangutana sa Satanas kung diin siya gikan. Unsay imong katungod nga moanhi ka dinhi? Kinsay imong girepresentahan? Asa man ka gikan? Mahinambugon nga mitubag ang yawa. Gikan sa akong pagsuri-suri dito sa yuta o gikan sa akong pagsaka o pagkanawag nini. Dinhi inyong makita nga giangko ni Satanas ang kalibutan. Kita, ingon nga iyang teritoryo sa universo sa Dios. Siya nagaingon, ako na ay katungod nga moapil dinhi nga katiguman kun ang tanang magmamando sa ubang kalibutan makaapil man, mamahimo ako moapil sa pagrepresentar sa planeta nga nasakop nako. Tanawa kung giunsa sa Dios pagtubag sa bersikulo 8. Murag nagingon ang Dios og mao ba, Satan? Naguna-una ka nga imong girepresentan ang yuta, gipalandong mo ba si Job nga akong alagad? Wala na gisunod ang imong paghuna-una o pagkinabuhi. Bisa ni ana, hamo po lang. Gisugdan sa Dios o paglalis ang pagkamatuod sa giangko ni Satanas. Mipadayon sa Satanas sa mga nag-ingon sa bersikulo 9. Hinuod, gitahod ka man ni Job, imong gihatagan ng tanan niyang gikinahanglan busa iya gayud ikang sundon, kay imo siyang gipalit sa imong tanang panalangin. Ganahan kaayo ko nga sa bersikulo 8 ang Dios nagtumpok sa tawo ug nag-ingon, Duna ako'y mabarugan sa kalibutan na ay tawo nga nagrepresentar kanako sa akong prinsipyo ug sa akong gingharian sa yuta. Satanas, dili mi muundang niini nga dakong away, dili na mo ihatag ang kalibutan kanimo, naapakoy matinud-anon nga katawhan sa kalibutan nga mo pili pagsunod kanako ug usa si Job kanila o ako siyang tawo. Mao nga sa Job 1:10 na masangil si Satanas, wala ba ikaw mag-alad kaniya og libot sa iyang balay og libot sa tanan niyang butang? Gipanalanginan mo ang butang sa iyang mga kamot ug ang iyang mga katigayunan nagadugang sa ibabaw sa yuta. Karon unsa man kining nagapalibot kang Job? Tanaman ba kini o mga sampinit? Dili. Ang tubag ana sa Salmo 34:7, akong paborito nga teksto, nag-ingon, ang manulunda ni Jehova magapahaluna sa pagpalibot sa mga nanghadlo kaniya ug magaluwas kanila. Kini nga alad mao ang pagpanalipod sa mga anghel sa Dios, palibot sa iyang matinud-anon nga mga sumusunod. Miingon si Satanas, kuha ang imong alad ug ako siyang tandugon ug dili na dayon siya mo alagad kanimo. Nganong nalibutan man si Job ni ining man nagapanalipod nga mga manulunda? Nahibalo si Job sa sekreto. Kinahanglan sa tawo mangayo sa proteksyon sa Dios aron ang Dios makaproteksyon. Panag-uban kini nga buhat sa Dios ug sa tawo. Huna-una ang pag-ampo sama sa gubat. Nagatawag ka sa tropa. Mao ka na ang kamanduan nga ginasunod sa universo. Kinahanglan ta mangayo sa proteksyon aron ato kining madawat. Sa Job 1:11, gibiyabiay ni Satanas ang Dios. Tanawa, tungluhon ka ni Job sa imong nawong pamalandungi kini nga kamatauran. Kung gitunglo ni Job ang Dios, dili makaproteksyon ang Dios kaniya. Magbutang dayon ka na kang Job sa teritoryo ni Satanas, apan si Job nagpadayon og ingon, dalaygo na ngalan sa Ginoo ug nagpabilin siya nga tawo sa Dios. Kini nagakahitabo, ginahampak ni Satanas ang mga tawo ug ilang gitunglo ang Dios inay magdayig.
Kini nga buhat nagakuha sa presensya sa Dios palayo kanila. Ang bugtong tambal sa makasasala batok kang Satanas mao ang pag-ampo. Sama kini sa pakig-away. Apan katingalahan nga ang mga kadaghanan nagakalimot pag-ampo ug kini nagahatag og bintahe kang Satanas ilang kinabuhi. Apan paminaw, aduna kitay nindot nga balita. Sa Genesis 3:15, gihatagan kita og pagpahibalo panagna. Nagsaad ang Dios og gawsanan. Nagsulti siya og manluluwas. Aduna kitay manggugubat nga gisaad. Ang Dios nakig-istorya kang Satanas nga nakadungog si Adan ug Eva. Ingon siya, ibutang ko ang panagkaaway. But pasabot ka lagot? Sa taliwala mo ang panulay, ug sa babayi, ug sa taliwala sa imong kaliwat ug sa iyang kaliwat, ug siya magasamad sa imong ulo, ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Dinhi nga teksto ang Dios nagtubos sa babayi nga sa kasulatan nagsimbolo sa iglesia. Gipahibaludaan sa Dios ang yawa. Paminaw, sa kang Adan ug Eva lang nimo nakuha ang kalibutan napan ako magpadala og tawo pinaagi sa babayi nga manganak og bata ug sa dihang matawo na kini nga bata mahimo siyang manggugubat. Siya makig-away kanimo, iyang dugmoko ng imong ulo, Satanas, ug imo lang siyang masamaran. Maningkamot kayo si Satanas sa pagpugong nini nga tagna. Imong mahuna-huna nga motindog ang balahibo sa liog ni Satanas ug dayon siya moingon, mao ba? Sige. Hinumdumi nga nakakuha na siya og unter siya sa mga anghel sa langit. Gipatuo lang gani niya sila ni Adan ug Eva sa iyaha nga bakak. Busa sa dihang giingnan siya sa Dios niini nga panagbangi sa Genesis 3, sigurado nga nalipay siya sa iyang kahigayunan. Apan, wala masayod si Satanas kung unsa ang umalabot sa dalan. Iyang pananaw nga away kini sa kusog. Apan, ang paagi sa Dios sa pagdaog layo ra sa iyang gihuna-una. Way pamaagi nga makahibalo si Satanas sa mahitabo. Gisultian siya sa Dios nga adunay kayo moabot og mugupok sa iyang ulo. Apan wala gisulti sa Dios nga siya mismo ang mubuhat sa ingon. Ang Dios mismo mahimo nga tawo. Adunay away tali sa maayo og daotan sa matag tawo. Mao ka na ikaw ug ako, gustoon man nato nga hibaluon o dili. Kinahanglan atong ipundar sa una-una nga ang Biblia matuod ug ato kining masaligan. Ang importante nga yawi naa sa Daniel Kapitulo 2, diin si Hari Nabucodonosor nagdamgo. Dinhi sa libro ni Daniel, ang Dios nagpakita sa tawo sa linya sa panahon sa mga teritoryo sa kalibutan, gingharian, aron nga walay pangutana kung kinsa ang Dios. Tungod kay iyang gisulti ang katapusan gikan sa sinugdanan. Tanawon sa gisulti sa Dios mahitungod kaniya sa Isaias 46:9-10. Ako mao ang Dios, ug wala nay lain nga sama kanako nga nagpasundayag sa katapusan gikan sa sinugdan ug gikan sa karaang mga panahon nga butang nga wala pa mahimo. Nagsaad ang Dios nga siya magasulti kanimo unsa ang mahitabo gikan sa sinugdan ngadto sa katapusan. Di na kinahanglan magtagna-tagna. Nganong importante man ang Daniel 2. Bisan tuod linibo na katuig ang milabay sukad na sulat ang libro sa Daniel, puno kini sa mitungdanong impormasyon sa kalibutan karon. Nakadawat si Propeta Daniel og mga pulong sa Dios mahitungod sa mga gingharian nga maghulma sa atong kasaysayan. Kining hamubo nga propesiya mahinungdanon sa pagtabang kanato sa pag-abli sa mga malisod nga mga tagna sa Daniel og pinadayag nga naghisgot sa dakong away tali sa puwersa sa maayo og daotan. Busa, mobalik ta sa 600 ka mga tuig sa wala pa natawo si Kristo ngadto sa pinakadako nga syudad nga namugna sa palamita ang Babylon. Musulod kita sa karaan kaayo nga palasyo nga pinuhat nga nagsidlak sa bulawan. Gabi ang panahon ug atong nakita si Hari Nabucodonosor nagligid-ligid sa iyang harianon nga katri. Ang dakong hari adunay grabe nga damgo. Kalit lang siya. Nakamata. Nalisang kayo siya, bisan bago pa lang siya nagdamgo, dili niya madumduman ang damgo, nahibalo siya nga pinasahi kadto. Oo, matagnaon kadto nga damgo nga gihatag sa Dios, naglaraw sa kaysaysayan sa umalabot nga 2,000 ug tunga ka mga tuig. Daniel 2:1 ug sa ikaduha ka tuig sa paghari na Nabucodonosor, si Nabucodonosor nagdamgo sa mga damgo ug ang iyang espiritu na samok ug ang iyang pagkatulog mipahawa kaniya.
Ang hari na pukaw na libog, iyang gipatawag ang mga maalamon. Sa lamangkero, astrologo, mamamarang, mga kaldihanon sa iyang harianong palasyo. Siguro makahuna-una ka mo kung unsa kakaraan, naitawo, nagdamgo, nagpatawag og mga manalagna. Mao kanay ginabuhat sa hari kaniadto, sila gitratar nga mga maalamon. Matag kategorya adunay iya nga paglihok. Ang manalagna mag-itsa og magbasa sa anting-anting. Ang mga salamangkero, mga okulto, nagagamit og mga okulto sa pagpakigsulti aron paghibalo sa mga butang, ug ang mga astrologo mutan-a sa mga bituon og magsulti kanila kung unsay buhaton. Karaan ra pa jud kini o buhi pa kini hangtod karon? Ginagamit ba kini sa mga presidente ug mga punong ministro sa atong kapanahunan? Oo. Giingnan sila ni Hari Nabucodonosor. Tug-ani ako sa akong damgo kagabi ug sulti ako sa kahulugan niini. Nasayod ko nga mahinungdanon kaayo kadto apan di ko makahinumdum unsay kahulugan sa akong damgo. Nitubag ang mga magialamon, Daniel 2:4. O Hari, mabuhi ka sa walay katapusan. Isugid sa imong mga alagad ang imong damgo ug kami magasaysay sa imong kahulugan. Nasuko ang Hari. Wala ako kabaloon sa akong gidamgo. Wala ba mo kita? Gikuha sa Dios ang damgo gikan sa una-una. Mao nga sa Daniel 2:9, ang hari ng bugos, busa isulti ka nako ang damgo ug ako masayod nga kamo makahimo sa pagsaysay sa kahulugan ni ana. Sa lahing pagkasulti ayo pagpakaron inon nga kabalo mo bisan di mo kabalo. Angayan kamo nga makabalo sa umalabot pamatud ina kanako. Sulti sa akong damgo. Sa Daniel 2:10, ang mga kaldianhon nga mao nga may pinakataas nga edukasyon ni ini nga grupo nga mga intelihensya sa ilang panahon. Misupak sila. Walay bisan usa ka tawo sa yuta nga makapahayag ni ini butanga sa hari ug tinuod ka na. Walay tawo sa yuta nga makahimo sa gipabuhat sa hari. Gikuha kini sa Dios sa hunahuna sa hari aron mapadayag kining tanang piki nga tigpahibalo. Ang Dios lamang sa langit ang makapakita kung unsa ang gidamgo sa hari sa iyang lawak, ug ang Dios lamang sa langit ang makapadayag sa tukma gayud bahin sa kaugmaon. Ang balita sa sugo sa hari sa pagpatay sa tanang maalamon miabot kang Daniel. Dili psychic si Daniel, apan usa siya sa mga maalamon sa hari. Sa dihang nangutana siya nganong patyon usab siya, gisultihan siya ni Aryok ang tigpatuman mahitungod sa damgo. Natagan si Daniel sa pagtugot sa pag-adto sa hari ug siya miingon, Hari, katagi akong panahon, tuguti ako pag-ampo ug pagpangay sa Dios sa langit, ug ang Dios sa langit magpadayag sa damgo nga dinha sa imong lawak. Mubalik ako aron pagpasabot sa imong damgo. O gamiampo si Daniel. O gipadayag sa Dios ang damgo ug ang kahulugan niini kang Daniel nga iyang alagad. Mga higala, ang mga misteryo sa Dios ginapadayag ngadto sa mga babae ug lalaki nagampo. Busa sa Daniel 2:23, nagpasalamat ako kanimo ug nagdahi kanimo o Dios sa akong amahan nga naghatag kanako sa kaalam ug kagahom. Ug miadto si Daniel ngadto sa hari nga nagaingon nga tinuod walay maalamon nga tawo sa o astrologo o sa lamangkero nga makapadayag sa damgo. Daniel 2:28, apan adunay usa ka Dios sa langit nga mopadayag sa mga tinago ug siya nagpahibalo kang hari Nabucodonosor sa mga butang mahitabo sa ulahing mga adlaw. Ganahan ko nga wala giangko ni Daniel ang kredito, iyang gibalik ang kredito ngadto sa Dios. Importante kini. Adunay duha ka sistema sa relihiyon ni ini nga planeta. Ang usa na sentro sa tawo, ang usa na sentro sa Dios. O kini ang pakig-away sa matag tawo nining planeta. Masurpresa kamo kinsa karon ang manlalaban sa sentro sa tawo nga relihiyon. Sa atong pagpadayon inyo kining madiskobrihan. Balik ang Daniel. Daniel 2:21, iyang gipapaha ang mga hari o gipahiluna ang mga hari. Kasaysayan kini kung giunsa pagsaka og pagkawala sa mga harian dinhi sa planeta, kini nga propesya nagdala kanato sa anod sa panahon gikan sa kaadlawon ni Daniel padulong sa Babylon, Medo-Persia, Grisya ug Roma ngadto sa nakabulag-bulag na imperyo sa Europa. Ang Daniel 2 alang sa atong kapanahunan sama sa giingon sa Dios sa kaulahiang mga adlaw. Gipadayag sa Dios ngadto kang Daniel sa bersikulo 31, ikaw o hari nakakita og nakasud-ong sa usa kadakong larawan. Kining larawan nga dako yamot ug kansang kasilaw maayo kaayo mitindog sa imong atubangan ang dagway na makalilisang. Ang iyang ulo bulawan nga lunsay. Ang iyang bukton salapi.
Ang iyang tiyan ug ang iyang patumbaga, ang iyang mga bitis putaw, ang iyang mga tiil may bahin nga putaw ug may bahin nga yutang kulunon. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay kamot nga milapdo sa larawan sa iyang mga tiil nga putaw ug yuta nga kulunon ug mibungkag kanila. Versikulo 35. Unya ang puthaw, ang yutang kulunon, ang tumbaga, ang salapi ug ang bulawan nadungan pagkadugmok ug nangahimong sama sa tahop sa mga salug nga giukan sa panahon sa tinginit ug sila ginapadpad sa hangin nagsimbolo sa gubat sa pagkaagi nga walay dapit nga nakita alang kanila. Daniel 2:36 tubtub 38 kini mao ang damgo ug ang kahulugan niini among isugilon tubangan sa hari. Ikaw o hari mao ang hari sa kaharian, ikaw katong ulo nga bulawan. Ang ulo nga bulawan nagrepresentar sa Babylonia o gingharian ni Nabucodonosor. Ang iyang gingharian nagmando sa kalibutan gikan sa 605 BC tubtob 539 BC. Si Nabucodonosor nagtukod sa usa ka pinakamaanyag, pinakadato nga imperyo sa tibuok kalibutan. Iyang gingharian luho nga gidayan-dayanan sa bulawan. Sa usa lamang ka templo, si Nabucodonosor nagagamit og 18 ka tonelada nga bulawan. 16 ka kilo. Iya usab gipatukod alang sa iyang rayna ang binitay nga tanaman maanyag nga talan-awon sa karaang panahon. Tinuod ka na nga ang mga bulawan bililhon nga metal ug ang salapi ubos ni anak ka bililhon. Apan mas lig-on kini. Matag ginharian nagdala sa pilosopiya sa hinimo sa tawo nga pagtulunan sa milabay nga gingharian nga nagahimo kanila nga mas bangis o mas ubos ngadto sa bitiis nga puthaw. Nakaingon si Nabucodonosor nga nakabuhat siya og gingharian nga dili maguba. Ang tibuok yuta nagyukbo sa iyang tiilan. Gitudlo ni Daniel ang hari og mingon ang imong gingharian mahanaw. Ang garboso nga hari mingon, dili oy. Tapos niya gipaubos iyang kaugalingon, iyang gipagahi ang iyang kasing-kasing og miingon, ang Babylonia mulangtod sa kahangturan, akong supakon ang hari sa mga hari, ang akong gingharian sa bulawan dili maguba. Dili ni mahiadto sa salapi, sa tumbaga, sa putaw ug sa yuta. Maghimo ko og bulawan nga statua sa ako ang kaugalingon gikan sa ulo tubtob sa tiil. Unsa man syud ang buot pasabot na Nabucodonosor? Iyang gisupak ang Dios sa langit. Buot niya pasabot, musupak ko nimo Dios. Magtukod ko sa akong gingharian og dili nimo ni gub-on. Posible ba nga adunay gahom karon nga nag-angkon sa ingon ug nagasupak sa gingharian sa Dios? Oo, atong makit-an nga mao kini ang nagakahitabo. Alaot kini nga kamatuoran, apan kini kamatuoran. Pagpabilin, apanayo kabalaka, adunay plano ang Dios sa pagluwas kanimo. Ang tagna ni Daniel padayon, Daniel 2:32, ang iyang dughan ug ang iyang mga bukton sa lapi, human sa Babylonia mutungha ang lahing ang gingharian, gipukan sa Medo-Persia ang Babylonia. Dili na kinahanglan tagnaon pa ang kahulugan sa propesiya. Tan-awa sa Daniel 2:39 ug sunod kanimo mutindog ang usa ka gingharian nga labing ubos kanimo. Ang Biblia nagtagna nga ang nasod sa Babylonia dili mulungtad. Adunay lahing ang gingharian nga mutindog. Ang propesiya tukma nga nagpadayag kung giunsa niini pagkahitabo. Sa Daniel kapitulo 5, si Hari Belshazzar, apo ni Hari Nabucodonosor, nagpainom sa linibo sa iyang mga pangulo. Sa dihang nag-agay ang bino, nagtukar ang musika, ang mga lalaki naggunit sa mga babaye, sa tunga-tunga sa ilang pagkahubog, sa makapadani nga huni sa mga imoralidad, gibalda sa Dios ang pista ni Belshazzar. Putol nga kamot, misulat sa bungbong ni ining mga pulong. Mini, gihap sa Dios ang imong gingharian o gitapos na kini. Chikal, ikaw ginatimbang diha sa timbangan ug nakita nga kulangan. Peres, ang imong gingharian gibahin na og gihatag sa Medianhon ug Presyahanon. Ang interpretasyon ni Daniel mapamatud-an sa bisan unsa nga maayo nga libro sa kasaysayan sa Babylonia. Si Ciro, ang general sa mga hiniusa nga mga sundalo sa Mediahanon ug Persyahanon, mipukan sa garbuso nga Babylonia. Apan dili lang si Daniel ang nagtagna niini. Ngani ginganlan na sa Dios si Ciro nga 150 ka tuig sa wala pa siya matawo. Tan-awa kining katingalahan nga mga tagna nga gisulat ni Propeta Isaias dinha sa 680 ang sawa pa nataw si Kristo. Isaias 45:1.
Mao kini ang giingon ni Jehova sa iyang dinihog nga si Sero kansang tuong kamot gikuptan ko aron sa pagsakop sa mga nasod sa iyang atubangan ug paluagan ko ang mga hawak sa mga hari aron sa pag-abli sa mga ganghaan sa iyang atubangan ug ang mga ganghaan dili pagatakpan. Mao kini ang nahitabo. Nagkutkot og kanal ang iyang mga sundalo ug gipahubas nila ang suba sa Euphrates ug nagmarch siya sa ilalom sa bungbong sa Babylonia. Dayon nisulod sila sa abli nga ganghaan ngadto sa syudad. Ang Biblia dili ordinaryo nga libro. Sa diyang atong ablihan ang pulong sa Dios, nagaabli kita sa pulong sa buhi nga Dios. Ang mga tagda niini matuod kayod. Daniel 2:39. Ug may lain nga katulong harian nga tumbaga nga magabuot sa tibuok nga yuta. Gipanguluhan sa bantugan nga Alexander ang iyang kasundaluhan. Kung moadto kamo sa museo sa Acropolis, karon dito sa Athens, Grecia, inyo makit-an nga haom gayud kaayo ang kini nga tulungan nasod girepresentahan sa bronze. Inyong makit-an dito ang mga gamit sa mga sundalo kaniadto kauban sa mga kagamitan sa kasundaluhan sa Grecia, uban sa kaalam ni bantugan nga Alexander ug sa iyang pagkamaayo na pukan sa Grecia ang Medo-Persia sa kapaspas sama sa kilat. Iyang naangkon ang pinakalapad nga imperyo adtong panahona. Sa edad nga 32 nakabot ni Alexander ang kalampusan nga ginakabot sa uban sa tibok nilang kinabuhi. Human sa iyang pagkabot ni ini nga pagkadominante sa bata pa nga edad siya namatay. Nga gidudahan nga resulta sa iyang pagkadili mapugnanon. Babylonia, Medo-Persia, Grecia. Ang Grecia ba magmando sa tibok kalibutan hangtod sa hangtod? Daniel 2:40 ug ang ikaupat nga gingharian mulig-on sa masaputhaw. Ang bantugan nga tigsaysay nga si Edward Gibbon bisan dili siya Kristohanon o magtotoo sa Biblia nagsulat sa libro ang pagminos ug pagkahulog sa Imperyo Romano nga nag-ingon. Ang mga imahe sa pulawan sa lapi ug tumbaga nga morepresentar sa mga nasod ug mga hari gisunod-sunod pagbungkag sa puthaw nga monarkiya sa Roma. Kana nahitabo gayud. Nagdominar ang Roma sa kalibutan gikan sa 168 BC ngadto sa 476 AD. Sa panahon sa Roma, si Jesus na tawo. Mikalagyo si Jose ug si Maria gikan sa malupigon nga imperyo sa Roma ngadto sa Ehipto. Si Jesus gisusi sa Romano nga gobyerno ug gilansang sa Romano nga mga sundalo. Sobra sa 500 ka tuig murag dili malupig ang Roma ingon nga pinakadako nga imperyo sa kalibutan apan unsay gitagna sa Biblia. Daniel 2:41 og sanglit imong nakita ang mga tiil ug mga tudlo sa tiil nga may bahin nga yutang kulunon sa magkukulod og may bahin nga putaw kini mahimo nga gingharian nga binahin-bahin. Wala nagtagna-tagna ang Biblia og ikalima nga imperyo motindog human sa Roma. Nagtagna kini og nabahin-bahin nga imperyo. Adunay usa ka imperyo nga dili mosunod sa Roma. Ang tiil sa putaw ug yuta nagrepresentar sa pagkabahin-bahin sa imperyo sa Roma. Nabahin-bahin ang Europa sumala sa gitagna. Daniel 2:43 og sanglit imong nakita nga ang puthaw gisaktan sa yana nga yutang kulunon sila musagol sa ilang kaugalingon uban sa kaliwatan sa katawhan apan dili sila magkakapot sa usa ug usa sama sa puthaw nga dili musagol sa yutang kulunon. Gisulayan sa mga hari sa pag-usa ang imperyo sa Europa pinaagi sa pagminyuay. Usa ka inila nga ehemplo mao ang pagdiborsyo ni Napoleon sa iyang asawa nga si Josefina og nagpakasal kang Luis sa Austria aron maluwas ang relasyon sa ilang nasod ug mapadayon ang ilang tumong sa paghiu sa Europa. Apan sa gisulti sa siya sila gayon napakyas. Gawa sa pagminyuay, gisulayan sa mga pangulo ang ikaduha nga pamaagi sa paghiu sa Europa. Gisulayan nila pinaagi sa gubat nga militaryo nga panagbangi og away. Gitinguha ni Charles V ang panaghiusa sa Europa. Napakya siya. Si Charlemagne gitinguha niya. Napakya siya. Gisulayan ni Napoleon ang panaghiusa sa Europa. Napakyas siya. Gisulat ni Napoleon sa iyang sulatan ang iyang mga gitinguha nga plano. Adunay usa ka Europa, usa ka salapi, usa ka lingwahe, usa ka gobyerno sa tibuok Europa. Apan sa dihang napildi si Napoleon sa away sa Waterloo, ni atong Hunyo 1815 miingon siya ang labing gamhanan nga Dios dili nako makaya. Higala insakto ang Biblia. Nabahin-bahin ang Europa. Si Charles nga ikalima, Charlemagne, Napoleon, Hitler, Stalin, mga pangulo unta sa kalibutan, apan sila napakyas. Nauna si Hitler ang iyang init nga sinultihan naglapdos sa masa. Iyang panultihon, usa ka katawhan, usa ka empero, usa ka pangulo, halos iyang maabot ang iyang pangandoy sa panaghiusa sa Europa.
Ang mga magkaalyado nga pwersa nalitag, murag na sigurado ang kapildihan apan gipahunong ni Hitler ang iyang mga tangke de gera aron padihugan. Unsay nagpahunong sa mga tangke de gera ni Hitler? Ang karaan nga propesiya sa Daniel Kapitulo 2 nag-ingon nga sugod sa Imperyo Romano, dili gayud mahiusa ang Europa. Ang Biblia nagtagna dinha sa pinadayag mahitungod sa katapusang pagsulay sa paghiusa sa Europa, pinaaga sa relihyoso ug politikanhon nga panaghiusa. Pinadayag 17:12-14. Ang napulo ka mga sungay nga nakita mo, mao ang napulo ka mga hari nga wala pa makadawat sila og gingharian, apan nagadawat sila og pagbulutan, ingon sa mga hari sa usa ka takna kauban sa mananap nga mapintas. Mao kini ang kamahinungdanan sa propesiya. Sa hamubo nga panahon, ang mga nasod sa Europa ug sa tibuok kalibutan mosulod ngadto sa relihyoso, politikanhon nga konfederasyon sa dili pa moabot si Jesus. Tan-awa kon kinunsa kini paghulagway sa pinadayag. Kini sila usa sa hunahuna ug ilang ihatag ang ilang gahom ug pagbulut-an ngadto sa mapintas nga mananap. Kinitagna nga sa usa ka oras, mubo nga panahon ang mga nasod sa Europa mag-abot. Aduna ba'y mga kalihukan sa pag-usa sa Europa karon? Sa pag-usa sa kalibutan? Ang bandila nga nagsimbolo sa ekonomiya sa Europa mao ang daghang tingog usa ka katawhan. Ang euro resulta sa paningkamot sa pagpundar ug common nga salapi sa Europa. Ang pinadayag nagsulti nga mahitabo kining katapusan nga pagpaningkamot sa paghiusa sa katawhan sa pag-andam alang sa gahom sa mapintas nga mananap nga nagiusa kanila sa relihiyosa nga politikanhon nga pamaagi ilalom sa dako nga sistema. Sa dihang mahitabo ang away sa tibuok kalibutan, gubat, sagol ang gutom, kamatay, pagkahugo sa ekonomiya, ang ideya tamis kaayo nga ipresentar. Hiniusa nga kalibutan, hiniusa nga katilingban, nahimo kitang usa. Ang Biblia nagingon, sila may usa ka hunahuna og igahatag lang ilang gahom ug ang ilang pagbulutan sa mananap nga mapintas, makigubat sila batok sa kordero nga mao si Jesus ug pagadaugon sila sa kordero. Ang rason nga dili kita interesado sa yutan-on nga gingharian kay tungod si Jesus nagsaad kanato og langitnon nga gingharian. Kini nga tagna sa pinadayag 17 nagingon, kay siya mao ang Ginoo sa mga Ginoo ug ang hari sa mga hari ug ang mga kauban niya mga tinawag, ang mga pinili ug mga matinumanon. Ang kasaysayan nagsunod sa tagna sa Daniel Kapitulo 2 sama sa plano ug kini magpadayon sa pagsunod. Ang politikanhon nga kabuhatan ining planeta dili sulagma. Ang mga panghitabo matag minuto nagapaila nga si Jesus ang hari sa mga hari haduol nang moabot. Ang iyang pagbalik mo ibugtong paglaom sa kalibutan nga nagtindog sa putaw ug kulon nga andam mapungkag. Ang tagna dinal sa larawan ug ang tagna sa pinadayag nagtudlo kanato ngadto sa bag-ong panahon. Daniel 2:34. Nakita mo hangtod nga ang usa ka bato gisapsap nga walay mga kamot nga milapdo sa larawan sa iyang mga tiil nga putaw ug yuta nga kulunon ug nagdugmo kanila. Bersikulo 44, ang Dios sa langit magatugod usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Unsa ang bato nga misapsap sa larawan? Ang bato sa kapanahunan, si Haring Jesus. Dili nato masaligan ang yutan-on nga gingharian nga motindog ug mohugno. Temporaryo sila, ilusyon sila. Apan makasali kita sa gingharian sa Dios nga dili gayud malumpag. Ania kita sa gubat sa kahanginan ug ang atong kaluwasan nagpadulong na. Ang gingharian sa Dios moabot og mudugmok sa tanang kalibutanong gingharian. Pinadayag-on si 15, ug misunod ang dakong mga tingog dito sa langit ug sila nagaingon ang gingharian sa kalibutan himong iya sa atong Ginoo ug magahari siya sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang dakong handom sa tawhanon nga kasing-kasing mo ang pakigdait ug kasiguruhan. Naghandom ta og lig-on nga katilingan diin atong mapatubo ang atong mga kabataan nga walay kahadlok sa gubat, kakapos ug makaguba nga sakit. Gusto nato og kaugmaon nga puno sa gugma, dili kahadlok. Ang larawan sa Daniel 2 nagpahinomdom kanako kang Freddy nga gihimuan og salida sa akong mga tawo sa AWR dito sa South Africa. Nagtubo si Freddy sa liliuso kaayo nga panimalay. Iyang papa pare apan wala na gipakabanaan ni Freddy. Ingon nga hamtong wala niya tagda ang mga butang mahitungod sa Dios. Hangtod usa niya nakadlaw nakadawat siya og tawag nga ang iyang igsoong babaye gipatay. Misaka ngadto sa kabangis og pagkaway paglaom ang iyang kasuko. Iyang gilubod ang iyang problema sa Pino. Hangtod ngang iyang makadaot nga buhat nakapahuna-una kaniya sa paghikog. Mag-inom siya tibok adlaw ug sa kabi matulog sa daghang sakyanan nga kalsada aron magpaligis.
Apan sa kanunay, siya maluwas sa mga pulis ug sa iyang mga higala o ginauli sa ilang balay. Sa diyang makamata na siya gikan sa kahubog, dili siya makadumdum kung giunsa niya pag-uli. Niining panahon na, gikuha sa Dios ang atensyon ni Freddy. Usa niya na kagabi, nakadungog siya og tingog. Kinsa ko? Mitubag si Freddy, wala ko kabalo. Mingon ang Dios, paghuna-huna og maayo. Ang gugma walay katapusan nga pagpasaylo. Ang makapaikag kay nakita ni Freddy ang katapusang komentaryo sa iyang igsuon sa Facebook nga pareho gayud kaayo sa iyang nadunggan. Giawhag siya sa balang espiritu sa pag-abli sa iyang Biblia og nakapangutana siya kung masudlan ba sa Dios ang iyang kasing-kasing. Nakigbisog si Freddy kung unsaon niya pagkasigurong masaligan niya ang gisulat sa iyang igsuon. Unsaon niya nga pagkabalo nga ang gisulta sa Biblia tinuod og dili lang gihimo-himo sa tawo. Sa iyang pagtuon, nadani siya sa mga tagna sa Daniel og pinadayag. Naintriga siya kung giunsa sa kasaysayan sa pagsuporta sa pagsaka sa pagnaog sa mga gingharian sama sa nasulat sa Daniel 2. Kini nahitabo sa insaktong panahon sumala sa gitagna nga pagsunod-sunod. Nakumbense si Freddy nga iyang nasaligan ang gitudlo sa Biblia. Karon matinud-ano na siya nagatudlo sa uban sa Biblia sugod sa Daniel 2 kay kini nagpamatuod nga ang Biblia matuod. Katuuhan, kauyon sa kasaysayan kay ang kasaysayan dili malimod. Nagpuyo kita sa nabuak nga kalibutan ni ini nga gabi og dili kini makahatag og tubag kanato. Apan kini mabuhat sa Biblia. Sa ato makita, nagpuyo na kita sa kapanahonan sa mga tudlo sa dakong larawan. Nasayod ta nga dili madugay nga moabot ang bato nga mosapsap sa dakong larawan ug magaguba sa tanang yutan-ong kagamhanan. Si Jesus moabot sa pagtukod sa iyang gingharian. Gusto na kumato dito. Ikaw. Hangtod niya, ang tanan sa kalibutan mga balintong. Salamat Ginoo nga kini nga kalibutan imong ginakuptan. Walay makapakurat ni Ginoong Hesus ni ini nga kalibutan. Iyang gitabunan ang tanan ug siya nagaingon nga wala tay angayan kahadlukan. Mutuo lamang kita kaniya. Dili ba ninyo gusto tuuhan nga adunay Dios sa langit nga atong hari ug manluluwas? Dios nga nahigugma kanato pag-ayo. Iya tanggi pakitan og paglantaw sa Daniel 2 kung unsay mahitabo sa kasaysayan. Nahitabo gayud sumala sa iyang gitagna. Wala naghatag ang Dios kanato og dili klaro nga dalan. Klaro siya ug wala siya nagausap. Masaligan nato ang iyang matagpulong. Nagakabot si Ginoong Hesus kanimo karon. Nagaawhag siya nga imo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing. Pagpili karon sa paghimo sa pasalig nga sa tinud-anay imong hibaluon ang Dios ug ang iyang gingharian. Higala, mahimo bang teritoryo sa Dios ang imong kasing-kasing ug hunahuna karon? Kung ang imong tubag oo, tuplo ka ang link sa ubos ug ang among grupo mag-ampo alang kanimo. Sa dili pa ta mo tapos karon mag-upan kita sa pag-ampo. Amahan nga langit nun, kusgan ikaw nga Dios, nga adunay gahom sa pagtukod ug gingharian ug pagpanaog sa mga hari. Karon nga gabi, salamat nga imo kaming gipahibalo kung unsaon nimo pag-amping o paghatag kanamo. Nagasalig kami kanimo sa bililhon ug makagagahom nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Higala, gusto ka kamong makauban na usab dinhi sa sunod ug sa atong pinasay nga pagtuon kun unsa ang mga ilahanan nga mahitabo sa dili pa moabot si Ginoong Hesus. Naa ba ang COVID-19 sa Biblia? Ayaw pakyasa ang sunod nato nga topiko mga ilahanan. Gihigugma kay ta sa Dios. Gipasidan ang taniyadaan, dili aron hadlokon ta, kun dili aron mapahibalo kita. Pili ang dalan sa Dios. Maayong gabi.